Nay! Mayong hapon. Mayo po, sir. Hamang kagikan, napasigulan man ka. Gikan ko sa kuan, sir, kaning uma. Ikan kas uma. Oo, Nagkung sa man kas uma. nangguna ko. Nangguna ka? Kung sa man imong dala? Saging. Saging? Sa man mo na, mo na ibaligya? Lumago na mo ni kay among kanang paniod ko, sir, kay wa min sang bugas. Ilong ago na ninyo kay inyo Oo. ipanood to? Oo, Sus, tao po nagpasigulan man kamay na yun. Dabi ka kusog sa ulan. maulagi, oy. Mauli naman ko. Muli na ka. Wapaday ka na niyog to. Wala pag yun. Dabi ka kusog sa ulan ay. Oh, wa ka nagdalag payong, pando. Wala, mauraling kalok, sir. Sus, taon po. Ay, silong sanay. Ay na lang kay wa para ba ko'y paniod to? Wa pa po kayo panood to. Oo. Pareha na Gutom gud. na. Pareha na gud ani nay. Maulagi. Kung saan ang kurasa karon, wa pa po may panood to. Maog yun. Kung saan naman yung bukira rin ay. Wa ani siya kaning bukid ni sa Danapa. Abukid sa Danapa. Oo, bukid sa Danapa. Kanang nga dalan nay napay kwan dito. Mga tao dito. O naapoy, duha ka payag, man tingali na diha. Aw nay duha ka payag. O, duha ka payag. Layo-layo pa imong umanay. Layo-layo pag yun. Layo-layo pa imong uma. Pila na edad nimo karon nay? 74. Na kay mga anak. Naay mga anak. Ano man ron? Naara po diri sa kuan nga po yun, doon. Anaros dol-dol ko yo. Oo. Unsa may mga trabaho sa imong anak nay? Na, pasuhor ang maglampas. Sa hulog lampas. Pero na ba kay bana? Na ako'y bana, pero dili na in taon makatabang. Pila naman na edad? 82. 82 na ang imong bana. Ko na lagi, sir. Mao? Oo, hinay na kayo mo lakaw. Ibali ikaw mo naning kamot ron. Ang kumay na ning kamot para nga makakaon ni. Grabe taon kun di mo ni believe ko sa imo nay ba. Tanawa karon no basta dabi ka kusog sa ulan naning kamot gyapon ka ba? Oo, maugin na, sir. Aron mi makakaon. Sus tapod. Sugot lang kanay paliton ko na lang na. Aw, masugot na lang ko. Di lang may baligya di man na. Kuan, ako na lang ni. Ikaw na yung magbuot na ni God. Ako na lang magbuot. Oo. Paliton ko lang lagi sa gatos para makapalit kag 2 kilong bugas. Ay, salamat. Ha? Oo, salamat kayo, sir. Sige. O nay oh. Nakay sinsilyo. Oh, Oh, uy, dako mo raman na. dako ni. Oh, dako raman. Wag ko sinsilyo. Ah sige imo na lang nanay. Para makapalit kag bugas o dawata. Salamat, sir, ha. Okay, problema. Palit lagi po anik bugas. O dungagi pa oh. Palit kag bugas isa ka sako. Kadaghanan na eh. O dungagi nay. Sus, Ah, pagbuot ni. salayan ka sa Ginoo. Salamat kayo nay. Diktor ka sa Ginoo magpasalamat na ya. Oo. O na pa na yo. Ipalit og sudan. Uy. Na. Ha? Sus, pertigim salamata gyud, sir. Salamata gyud. Sige, may Wala ko kaayo tungas-tungas sa ani kay naa na may imong gi atag. Oh, relax ka nay, mo relax ka. Relax ako Labi na karon no, kay ulan kay naraba daw bagyo. Kapoy kaayo kay sakit akong tuhod, sakit pud akong hawak. Ah, mao pod lagi. Unya nay, mao to nay. Anya, salamat kaayo. O sige. Padulong sa amin dito. Oo, sige. O sige nay, adto sa mi. Nga, ari na pud ko. Sige nay, amping-amping ka nay nay. Oh, salamat. Sige. Oh.